Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Maadong buntag may gala si Dr. Kagapi ini sa Dr. sa Kahanginan. Gikan sa planggana, paingon sa Arenola, maayong buntag. Ang kasubo sa COVID-19 vaccine mga manong mga manang. Mauni ka tinuuran. Number 1, isa ra ka tuig ang epekto sa bakuna. Kung Pfizer inyong gamiton, katulong mo injeksyonan. Ang kaya sa gobyerno, isara. Kamoy magbayad sa second o third dose kung wa na'y kwarta ang inyong barangay. Number 2, napagyapoy posibilidad nga mag-COVID gihapon mo. Tinuod ni manong mga manang. Daghan na kakayong mga kaso nga na COVID bakuna na nag-COVID lang gihapon. Sunod tuig, kung gusto nimo maprotektahan sa COVID-19, magpa-injection na pod ka. Unsang klaseng kabawa na siya ron. Asa naman na taon ang justisya? Kamong mga tigulang above 65, dili ra ba gyud mo masigurado nga maprotektahan mo sa bakuna? Ultimong DOH ni ingon nga dako kay risk. Grabe ang risk sa tigulang ngagpapakuna og COVID-19. Unya, kumbensado pa mong bakuna. Mao na kaning COVID, ayaw na lang pag una-una nga mahuman ta anig 2-3 ka tuig. May man tong mga pandemics o na mahigala kay ang kadaghanan sa tao di pala aggan karong musakay ng kag-eroplano maabot ng kag-Europa nga sa una 3 ka bulan bago ka maabot dito. Karon igo lang ko ka magistorya di sa wala may mall sa una. Istorya ka di sa mall. Isa ka tawo nag-positive diha, na posibilidad nga ma-infected tong mga tao na sa sulod sa mall. Mangutana mo, kung saan na may atong panalipod anilok? Sa tinuod may gala, maski ako. Kung kabalo lang ko, ay, di na lang kong ginawa. Bisag kinsa imong atubang ana, asymptomatic, walay simptomas, positive day sa COVID. Unya, makibalo day ka. Kana ra bang swab noy? Kana mga swab noy? Mag-negative na for the next 24-48 hours. After that, positive na siya hangtod sa 14 paingon sa 21 days. Saan man mo pagprotekta sa imong sarili ana? Wala. Nga asa naman taron? Ang protection na ginato may gala, katong i-mention ako sa una pa. Last year pa yun. Ingon ko sa inyo, face mask, inyong immunity sa inyong lawas, kaon ug maayo, mao ra gyud proteksyon ninyo mga manong. Wala lain. Maingon mo nga, lockdown dito tanawa. Ang sige mo sa gobyerno, lockdown diri, quarantine dito, quarantine diha. Yung undang ba yung COVID? Wala. Sige, pagyapog pataas. Tabag yun ang gihimo sa Sweden, may gala. After mga pila ka days, pabiyaan nila. Di tanawa ron, kadungog ba mo dako kayong problema sa gobyerno? Kaya ba naman sila nga dili na kaya mo suporta sa mga tao? Sila'y magpakaon. Kaya guys, gobyerno na ito pagkaon ng tao, di naman trabaho. Kana, kung kaya nila. Ultimo gani ng
Sap gani nga kurakuton pa sa Santa Cruz de Igos. Dili kita. Kung panahon yun niya gid ba? Kay mahimo na. May gani ni karon kay wa pay gaboy-od sa kalsada noy. Sa una noy. Uniton lang kas kariton ba? Na ay gasuroy-suroy nga kariton sa syudad. Uniton lang tong nas daplin. Kabalo man sila gyud nga ang pandemic mahigala. Siya kung saan mo siya, diin siya mapugman. Siya kung saan nila gihimo sa una pa. Karon mas kung natakayo, sophisticated society. Ha? High-tech na kayo. Ha? Ultimong DNA sa virus, may bawaan na. Anya? Mangyapon. Tao na mangyapon. Mao na siya, noy. Magsige mag-worry. Ako bito, pila na ko kabulan wala nag-istorya COVID, ipulaan ako kay biya kung sa imong himuon mo mangyapon. Nagyud siya gyud pero wa man tay mahimo. May man nagkita di mo nang makita ni mo nang COVID kay sagang-sagang wala nya tanawa. Di ba ingon ko sa inyo lala kay kung bawal. Sa una dagan pa kayo ang face mask tabong na ng ilong. Tanawa ron sus in town. Ang maskara ibutang sa ilalom sa iyang liog. Sa suwang na. Face mask, face shield. Mag face shield mo kung dili pesuhon. Dala tanaw ng tao galak ro. May gani na isa nga gigamit yun, butang yun sa naong, almost 95%, na sa ulo, na sa buhok, kitabunan. Wala may face shield sa ubang countries, mamangyapon. Himo gasto ng tao na, mao ni siya manang muning reality nato ron. So, ay naman kaguol, basta di araw sa inyong balay kung trabaho lang. Pangita lang pagi nga mabuhi mo. Ayun na mo pag hunahunag kung sao na ninyo. Okay. Daghang kay sa inyo ba mo panic driving diretso? Nalay gibati diretso magpa-admit sa ospital. Wa ba mo kay balo may galang. Dili pa mo makasulod sa ospital. 12,000 na dahil yung gastuhon ba? Tungod sa swab. Dili man mo dawaton sa sulod sa ospital kung di mo iswab. Kung gusto ninyong naamoy bantay, ang katong bantay, apilon po to. Kaya di naman to pasudlon sa ospital, papuyon sa ospital, kauban mo kung wala kay swab. Kilala, negative yun yung duha. Sunod, pag-abot niyo sa sulod, boom, bahan na yung mag-laboratory, tagaan pag yung mag-doktor nga, di ganin nyo makita ang anino. Bayaran og 5,000 kada isa. Alangan, kami mga doktor, mga manang, dili man mi pwede mo tanaw sa inyo diretso. Kinalan, mag-negative yun sa agad mo bago may mag-expose sa mong sarili. Kay adlaw-adlaw, gawin atubang og may sakit. Kung isa lang na ka-pasyente positive, why mabilin doktor ba? Wag mabilin doktor. Muna ni tabo sa una kay dili pa man screen out ang positive nga COVID o ang negative nga COVID. Ang mosulod sa hospital, negative ra gyud. Kung mag-positive ka, diretso na damputon dayon ka sa kon, ikulong ka. Ura ka preso nga wala ka kay balo. Yung sighimo dito sa isolation daw kuno. I-isolate ka. Di gani ka tuog doktor. Di gani ka tanaw sa nurse. Sagdan lang ka sa sulod. Ura kag kanang kuan, ura kag piniriso, kung sa may usa pa, wala lain, yung epekto. 90% sa gasto sa gobyerno may gala, tuwa dito. Ibutang diri sa mga mga hotel, mga anak. Alam na, maglibre na, magbayad ng gobyerno na, milyon-milyon ba ang nagasto sa gobyerno may gala? Sa local government. Mamingon sila nga,
Mo na pinaka-effective, di na daw ka makatakod. Unya kay tanawa na ha. Ang asawa negative. Ang bana positive. Nya pila ka adlaw na sila nag-uban. Ha? Magdulog, mangkaon, atubang sa mga anak. Nga naman di lagi mag-positive tong asawa. Ang katong isa raman. Mauta na lagi na inyong sarili. Kamong nasa gobyerno. Una-una lang na ba? Pasabot ba na ng COVID mamili? Wala, oy. Sa immunity na sa tao. So, bis kapag unsaon ninyong isolate na siya, ha? Kaya naigo naman yun siya yun, depende na kung kinsay matakdan, ha? Maura to igo gyud siya gyud kay ang iyang immunity igo man gyud siya igo man siya sa COVID gyud. So unsa may purpose sa isolation? Gipagasto lang ninyo iyang sarili sa gobyerno. Gihurot lang ninyo ang funds. Walay purpose. Walay purpose. Kay kung nisugot lang mo anang i-isolate lang sa balay, tanaw ninyo kay nga naman hindi man lagi magpositive ng mga anak. Mga asawa, wa man lagi. Pila ka adlaw na sila nag-uban. Nganong di man sila mag-positive tanan be? Wa patakasabot unsay kon sa COVID. Ha? So kamong naway gibati ay diretso sa ospital noy. Negative ko no. Ang swab ninyo sa gi-admit mo. Butangan na yung laboratory nga katakot-takot. Di pa mahuman ang adlaw na may nagagasto ng 20 mil. Wa pa'y tambal ba? Nya, sakit lang sa kuto-kuto inyong gibati. So, nagpasabot dagang kayo magporta. Pag-ulit ninyo ba? Napag-racket rin may gala. Kani, way pabor-pabor na istorya. Negative na ang swab ni mo. Wala ka gibisita sa IDS. Muna siyang infectious disease nga magkuan sa kung naba kay COVID wala. Dito na ka sa hospital 5 ka adlaw. Wala kay gibisita. Wala gani nag-interview ang nurse sa imo kung saan nangitabo sa imo. Usbon ang imong swab noy. Usbon na siya. Paitaan lang yung ka mapositive ka ba? Orag sa tanaw na ko mao gini purpose ba? Anong usbon man ka nga wa man ka COVID ang gianha kada kay sakit imong kuto-kuto. Ano mang usbon man be? Sa may purpose atong usbon. Kay pangitaan niyo kag paging nga positive ka sa COVID, ay. Unay lain na ba? Naay pasyente may gala daw nga. Daw ni kay istorya mo sa kong anak. Niadto sulod sa ospital. Pag swab negative. Sakit sa dughan. Wala ibutang sa ICU. Kaya tanaw siguro, nakita sa cardiologist nga wala problema sa kasing-kasing. Sakit lang siguro sa dughan ng sabaw. Kaya way kwarta o sabaw nagka-problema. Wala gisulod sa ospital. Giusab ang swab. Negative gihapon. Kisa man to mo bayad ang infectious disease ng mga doktor nga di ganay mo bisita sa imo, di ganay mangutana kung sanay sitwasyon. Musta na ka nang kung sanay tabo ni mo nang walay mangutana na. Di ganay mag-rounds. Unsa man to indication nga ng usbon ang swab. Wala man kay simptomas. Wala man ka nag-complain ng lisod ka ginawa. Anong usbon man ba? Katong tigulang nga may gala. Niabot siya 10 days. Ang bayaran niya 1 million. Ay hapit siya mamatay sa sulod ba kay kisa din mo bayad anang 1 million. Ay, kaya mo napaspasan ka og laboratory halos adlaw-adlaw niya pareho balik-balik. I-refer ka sa nephro kuno kay taas imong creatinine. I-refer ka sa diabetes kuno taas imong sugar. Alam nga ni butang ako kag dextrose imong sakto gid imong sugar. Di ka diabetic pag sulod. Paggawas nimo diabetic na ka kay gitagaan naman kag sliding scale sa diabetologist nga taas daw imong sugar. Nabuang na. Uno na lang ko na nga gibutang kag dextrose. Na ba na sugar ang dextrose? Paspasan lang ng paawa sa dextrose, di mo taka imong sugar. Pastilan oy. Di na ba nga na style noy? Sa ospital? Di na nga na. Di na ka-interviewon.
Bahala na ka kung sa imong gi-complain pero iratsada ng laboratory ba? Kaya gani ka din na-apilo ng CA 15-3 para sa cancer of the breast. CEA para sa cancer of the colon. Kay gi-apil pa na 5,000 dahil ang pata. Oh. Unya kay sakit lang imong kuto-kuto. Sa may himuon ipa-x-ray. Napag yun eh. Kani tininuod niya ako istorya sa inyo may gala. Kay observation ako na for the last 5 years ba. Chest x-ray. Positive for pneumonia. Santa Cruz Digos. Unsa man to'y nakita sa x-ray nga nung pneumonia man kain taon. Sa una may gala mga 10 years ago. Makakita ba dahil kag pneumonia sa chest x-ray? Karon tanan positive sa pneumonia. Naunsa naman tao na oy. So ang usual na ko may gala kay gi-x-rayhan ko no sa ospital. Review ho na ako ng x-ray. Magngisi ko ba? Asa may play mga dre sa x-ray? Di ko ninyo matunto na may gala kay di man ko masugot kung radiologist lay mabasa wa gani ka examine sa pasyente niya may ngunsag pneumonia. Pagtanaw na ko sa x-ray kalimpyo. Wa gay problema. Paminaw na ko ang dughan, walay problema. Manong positive naman sa pneumonia most of the time ang pasyente. Since January up to February, hapit na matawag man ang February. Kakita ba kog negative nga chest x-ray? Wala. Sana rocket. Di na naman yung daga na ba? Ikaduha. Tanan. Ultrasound sa kidney no eh. Tanan ha? Wala ko naingon nga na isa, na duha. Ibutang na dahil na sa ubos. Renal parenchymal disease. Indicative of chronic kidney disease. So may pasabot ananoy. Nanakay sakit sa kidney ba? Wa kay gibati, wa ka nagluya, wala gyud tanan. Kadaghanan ta ba gyud ng renal parenchymal disease? Nagpa-check up lang kay nagpa-annual PE ba? Di mo sipyat na siya may galansos in town. Di mo sipyat yun. Kada tanaw na kong ultrasound. Renal parenchymal disease. Naunsa naman tao ni Wait? Ultimo bata. 18 anyos. Renal parenchymal disease. Kisa maning mali mga manong. Radiologist. Himo ang sakit ba? Di lagi na maayo ba? Ni-complain ko na sa akong amigo nga radiologist. May gara. Ni-complain ko yun. Nga naman yung inyong mga reading? Nga naman inyong mga reading sa chest x-ray na pneumonia at halos tanan? Lingo-lingo akong amigo. Lingo siya nga dili tanan oy. Di man ko tigbasa o negative chest x-ray. Himo na akong positive. Wagi ko naghimo na ba? So, may bawaan ako na may gala sa mga gagmay kay laboratory no? Nga na chest x-ray. Sus, gika dito. Kung saan man, ang nagbasa ka na, ang radiologist to, ama sa pito kalawod. Ipadala lang sa Viber, ipadala lang sa Messenger. Maklaro ba dahil ni mo? Di mo na ni mo maklaro. Di pala sa makita gini mo ang film o makita ni mo ng ang iyang image sa sa computer nga kita gini mo nga nay problema wala. Mo ni siya pinakadakong problema ron may gala. So na siya kaning kana conspiracy between the radiologists and the IDS, infectious disease. O conspiracy between the radiologist and the nephrologist. Ambot lang ninyo, pero murag di na maayo ba? Ako, tininungod nga ang istorya sa iyo, kaya tubamon ta mo bisag asang kurti ba? Kay tanan ako pasyente may gala, basta didingan gaya nag-ingana.
tutukan ako ng ilang mga result ba. Kung tagaan ko di mong papel, hindi ko masugot ba. Gusto na ako, ako'y tanaw sa x-ray. Ako'y tanaw sa ultrasound. Hindi na pwede na tagaan ko ni mong result. Kung salay isulat sa radiology system, madawat ako. Asa. Di, ko anak. Kaya ako mag-opera. Kapilan ako nag-istorya naman ko sa inyo ng i-CT scan. I-CT scan ko no. Sus, nag-rely ka sa CT scan. Abrihan ni mong pasyente in town, nakita ni mo terminal stage na sa sulod. Ano sa na? Oh. Kaya kung kabalo lang ka nga terminal stage na ano, abrihan pa man mo ng pasyente, pauli-on ay. In town. Ambot lang, para mag-inganin na siguro, kaya daghan na kayong doktor. O kundi ba, gusto lang yung mangwarta, mapreto bagong auto. Magbitaw itong mag-istorya taga Manila ba? Gusto niyo nung makakita ng magagandang sasakyan, magagandang mga kuan, mga sasakyan na mga kuan, Ferrari, mga Lamborghini, mga ganyan. Gusto niyo? Pumunta kayo sa likod ng ospital, nandun lahat. Sa una may gala. Makakita ng taong kugwapong sakyanan sa golf course. Kaya ang mga tanang dato dito. Wala sa ospital eh. Karaganan mga sakyanan sa likod sa ospital, Volkswagen. Di juga kita ng mga, uy, naka-Range Rover si Manoy. Santa Cruz, Digos. Unsa naman na? Naka-Range Rover. Kabalo mo, tagpila ng Range Rover mga manong? 7 million na ba? Ambot lang. Masih daig. Drug lord. Ito kabaluan na. Pero anyway, sige lang mo bagolbol. Talagang kaya mga announcer, sige bagolbol. Nga, sa man niyo negative kayo, hindi mo man. Pag-exit sa hospital, naging COVID positive. Sa man niya, nahulog sa mangga. Paggawas COVID positive. Ay. Unsa may base ana sa accusation sa mga tao nga ilang observation? Ang pasabot nga yun ay corruption, di ba? Mawagi sa una. Kadung baday kang nay doktor nga corrupt. Wala man. Karon. In town, maulaw ko Maulaw ko yun. Okay, natiguwang na lang ko yapon, pobre lang yapon. Langan, wala ko nagdoktor para madato. Di, nagnegosyo na lang tako. Patong-patungan, imbes piso ray, presyo sa Bolt, himong 100 pesos. Okay, mahimo. Okay, siya na may supplier na. Negosyante. Sobra pas corrupt na ba? Pero, doktor, karon naman kadunggugan na ba? Na-corrupt ng doktor ba? Saan naman na, Ingon lagi ko sa akong sarili nga. Munta naman si Ding Dukot kani usaon naman ito din corruption, di naman ginato ni makorek. Akong solusyon na ding, kabalo ka. Pangkapunon tanang musdagan o politika ba kay kung corrupt na siya, dili na siya makahimog anak nga mahimong korapod. So tanggalong itlog para na di mahimong bata. Di nang padayon ang pagkurap. Kaya biya mga dynasty biya ang politics. Ingon daw si Pacquiao nga politics is service, dili daw na business. Ati kanoy. Wa ba may politician nga ni Dagan nga wa madato sa ilang posisyon. Wa gid in town. Natiguang na ko. 68 years old na ko in town. Wa pa ko kita politiko nga wala nagingana. Si Dr. Kagapi ini, sa doktor sa kahanginan. Nagunin mo pangtanga sa ako may gala. Ang akong sekretary ay gud makatubag ng inyong mga pangutana. So i-text lang ninyo. Ayaw mo sige tawag kay grabe. Di na mundang iyang cellphone. So i-text lang. 0995-221-8007. 0995-221-8007. Ayaw mo text ako. Kay
sorry na lang, di yung tigtubagan na, basta di ka hospital, dili ka doktor, dili ka nurse, sa hospital, ha? So, ay mo expect nga mo tubag ko. So, dito gin mo sa akong sekretary manawag. 0977-235-7963, 67-year-old babae, igakos, maglibsod, bawas, kada adlaw, gamit, dulkulax, kaon, balanghoy, kamuti, gulay, maura, gihapon, unsay angay, buhaton, lisod man, food check up, ay wala na. Wala kay choice. Matog yung kag doktor. Tanawon yung kag yun. Aron mga himo ang appropriate nga laboratory. Dili man na siya makuha sa istoryahon lang nato. Sama, kani siya, tagna-tagna, si Madam Auring, na bulang kristal, tanaw na ko dito kung naunsa na imong lubot. O, di man pagka siguro mo subot. Kaya petig yung daghanang sakit diya lang. Kanang common raw yun sa tigulang, no? Naala sila yung redundant colon. Ang pasabot na taas ka ilang tinai. Masipag isa ka sa akong dulkulak sa imong isuksok sa imong lubot ba? Dahil, basi pag isa ka budigang kamote imong kaonon, dahil, isa mo yus. Asa? Dahil, yun na siya, yun, kinamang yun problema. Labaw na yun kamong nakaagi og stroke. Dahil na siya mag-normal ang inyong pagkalibang hangtod mawala ang inyong paralysis. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Hello? Yes, usay ato day. Hello? Yes. Hello? Usay ato day. Kaya, utang na lang po, Dok. No? Kami bitaw mga kay kidney stone. Oh, Mahilis ko ba na siya? depende sa kadako. 1.7. Dako na siya day. Kinahanglan na siya glitotropic kuan siya. Kailangan na siya surgery o katong lithotripsy. Kana bang Kaya 1.7? di na na mahis, sa kunsaon, kay dako na kayo more than sa diameter sa ureter nga agianan sa bato. Pero makaihi naman po, Dok. Ay in town, Santa Cruz Digos, duha man na kabuk imong kidney, ang isa naghimog ihi, ang isa barado. Di man na nimo mahibaw-an kung asa gikan nimong ihi, day. Kuha nimo. Ay. Duha na ka kidney maghimog ihi. Mapahilis, Dok. Wala lagi. Pwede man ka mo inom bisag unsa para mahilis pero abuton kag siyam-siyam ba, mudako na siya, barado na, daot na imong kidney. Ala, gaya, Dok. Na siya. Naman di ba inom sa doktor sa kuhay noon? Testing Pero eh. abot lang kakay. Testing eh. Testing lang. Testingan di ka na po. Dok, pero, Dok, ang kidney ang nakaihi ko ng duha din sa kidney di ay. Di lang, isa ka bukid din na to. Mo nang kaihi ka kay maghimo Pero mag-ihi. mahupong lagi ko, Dok. Kulang na ang barado na ang dagan sa imong kidney. Barado na. Di ba? Ako di ko may namlasik. Kung magbut-buot ka. Kay kanang lasix, igo ra gyud na siya gyud nga pugso na imong kidney, pugaw na imong kidney para mahimog ihi. Okay? Ora dili man na siya mao gyud nga kon. Kailangan gyud pahitag pagi nga mawala tong bara. Kay Bato yun. Daghan naman kaya nga dili kinahanglan operahan. Ako ba akong tiyan, Dok? Kay tumusunod ni sa ihi o magawas tanan. Pero nanay-hinay naman yun siya gawa. Yun. Ang imong doktor mo yung decision. Urologist na imong doktor? Urologist? Kabalo na siya kung sa ibuhaton sa imo. Kabalo na siya. Okay. Okay, Dok. Sige. Daghang kay mga solusyon, mga sakit, may gala nga sa una, operasyon gyud. Karon dili na. Daghan kayo mga procedure nga dili na diagko ba. Sa una isa ka bulan ka puyo sa ospital, karon tulok adlaw paulion ta na ba. Kana ganing mag-opera og tutoy gani. Mamang gyud na akong trabaho may gala tutoy, buntag tutoy udto tutoy paggabi tutoy o pailabot ang tutoy sa akong misis. Mao man ako trabaho gyud kay daghan man kay kog
Pasyente yung natutay gud. Sa una, mabot ning 5 ka oras ba mag-opera? Karon, ay sus, in taon, 1 ka oras to nga. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Hello, cellphone. Why gidsing ka pa yan? Manubagyan mo dahil kay tutili, di ka matubag. Off. Off. 0936-536-3382. Adunay sakit sa hawak. Dapi-dapi o paa o walay kusog kung makatukong. Di katindog, maglisod pagtoy pag hakaw unsay tambal angay 62-year-old. Salamat, Dok. Basta gani ng manghawoy na ang tiil nam. Manghawoy ang tiil ha, maglisod na kagtindog, nagpasabot nga naipit na ng ugat sa imong likod. Di na naman kayag tabletas noy. Di na siya makayag tabletas. Nagpasabot nga katong ugat nimo sa likod, naipit na, so wala na kusog imong tiil. Be sa pag-usaw na nimo, de ang silbi. Masi palagi isa ka budigang tabletas imong inom ba? Di na siya mawala. Pain reliever ang karagana na. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Oh, Yes. ikaw. Unsay ato doy? Dok, Hmm. na ako ako magulang, na ang iakwan. Yang edad niya, nasa skip, Nasa unsa? siya niya. Dili kay ko kasabot day kay Ang konsulta diri nga to, dili unta mo ang pa kirar kaya mangita pa ni live of Ikita ro kuno ang kuan kanang operasyon do. dili ko kasabot sa istorya day kay chapik ayo. Usab tawag. Sige. Pangita sa mong posisyon nga para maklaro nang ko kay kanang uban ang good mahigala. Lagyo kay na sila. Tuwa pa sa tuas maramag. Ang uban to dito sa mga agoy, ha? Naiban, manawag pa sa ibabaw sa Montapo. Sus! Nga na siya kay 2004 mahiga. Ultimong nga itong naga-hiking sa Montapo, madisgrasya, manawag sa ako ba itong auto. Magngisi yung ko in town, Santa Cruz Digos. Nahimo naman Kongresyo 911. Wa pa na uso sa una. 0909-524-3830. Dok, pwede anha mi sa clinic diretso. Taga Turil. Wala mi medical certificate. Wala na may problema ron day. Di naman kaayo stricto sa QR. Naminaw siguro si Inday Sara sa ako. Samok ng QR. Kunya, mo-text para ba dito sa kung nga, you've been exposed to a positive COVID. O sa may pasabot, yun sana nila pagkahibalo, nakabutang bang oras hindi ato sa Gmall. Kung niagi ang COVID positive sa buntag, nga ikaw niagi kag hapon, yun sa man nila pagkahibalo, wala may time dito silang computer. Kanya, kabalo sila nga nagduol tong kuan nga dito lahi mang pertahan niya itong COVID positive, ikaw lahi mo ka. Nga kita dahil sila. Take ang QR. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Hello? Mahing buntag. Kasi ato dahil. Kanang nakoy pangutana dok ba kanang doon ni pangutana dok kanako sa kong mama. Kanang ang akong mama dok ba lagi daw sinta libe niya na ay hingawa siya sa dok. Asa ni gawas? Nasa yang ginatao ba? Ni gawas ang unsa? Kanang mo ba nang ma-please dok nga kanang mo gawas? Ang muna sa Bisaya ang butbot. Oh. Magawas yun kanang makita nimo ng pinkish nga unod nagawas. Murag yung pumo sa bata dok. Ay. Prolapse na siya ang patabot, uterine prolapse. So, iato ng doktor dai kay ma-infected mo na iyang matres. Napusinta niya yung edad dok niya. Para noon, active pa noon siya, manghuna pa, mga sa pagkantina na kung naglukan dok ba, kaya ba kuan siya, madaot siya anak. Alam man, daot yun, dala lagi sa ospital,
Dada dito ipakonsulta ni mong doktor kay ang usual nilang himuon na mogamit silang pessary sa una karon abrihan gyud kay para i-anchor tong iyang matres sa sulod. Ya ako dok ba napo ko pangutana ba na ako dok ba kini akong pangbitaw dok ni kanibitaw akong tangkugo dok para andaray ako maugat dok. Nya, Ngari sa akong alimpud dok ba marang nabi sa bitaw dok ka tuma-tuma. sigurado kang sis na. Ya. Dito kay nagkuan na magbukol man siya ang ugat dok ba barang yubab. Sigurado kang hubaga dili na bukog. Ambot lagi dok ay kay parte man sa kita dok ngari sa akong agtang paingon. Ay patanaw ng doktor day kay dili na siya pwede may kuan. Di ta pwede Mao lagi dok nangutana kon daan ba kay Ipatanaw ng doktor. nablok ba ko aning kuan karon. Lagi. Ipatanaw ng doktor sa Na sige dok, salamat dok. Sige. 0930-161-0709. Dok, pwede di ay putlon ang ulo sa bata if dili na muutong ang inahan. Please explain. Nahitabo man ni sa mati first baby. Okay. Mabitaw na mo naamoy prenatal. Kung sa may purpose ng prenatal, tanawon kung ang baby dili dako ma-accommodate sa puwerta sa nanay. Muna ang first purpose, nganong na prenatal. Number 2, nganong na prenatal kay tanawon ang tubo sa bata kung normal o dili. Kadaghanan kung walay prenatal, dako di kayo og ulo ang bata, unya dili na makagawas. Number 3, tanawon, kuuto dito sa puerto, kung ang batang inunlan naaba sa lugar, so makita na nasa ultrasound doon, di na kinalang i-IE. Mao na purpose sa prenatal. Karon, why prenatal? Manganak na ang nanay, first baby. Gahig ulo, walay prenatal. Wa na hibaw nga dako day ang bata kaysa puerto sa babae. Kung saon man na paggawas, so dili pa siya muutong, tanaw na sa doktor kung kaya ba. Kung kaya gani, sagdan, paadakon. Kung dili kaya, CS day na dritso day. Walay preparasyon ang imong pasyente. Wala di check up. Kay talag-sarag yun na ninyong magdungog nga giputol ang ulo kay dili makagawas ang bata. Tiaw. Mo nang purpose sa prenatal day. Mo bitaw nang naa sa barangay na ay prenatal day. Kung di mo maka-afford o private, na ay prenatal day ang barangay ba? Ambot lang kung sa adlaw na kaysa una sa nagtrabaho pa ko sa barangay, ang prenatal sa Biyernes, sa buntag. Nya kay limited man ang mga gamit sa barangay, wa gani mapalit og gloves. Usahay lagi memorize. Mo na siya ang sitwasyon ng walay preparasyon ang idahan. Irresponsible kayo. Kay kung dili magawas ang bata, nya ni utong nagutong ang nanay. Dili kagawas. Ang nanay mamatay. Ang anak patay na. Sao man nato na pagbitay ng kamot o tiil dito sa gawas, ang ulo na bilin. Patay na silang duha ba? Dili man yun siya magkuhan. Kung gusto din yung magkuhan, kinungan yung mga CS, cesarean section. Niya kay, kung naa mo sa bukid, kisa may mo cesarean na yung tao, maabot mo sa hospital, isa na, wala na, nigawas ang kamot. Wala na, ipag-aasa na. Kaya di man pwede biraho na pagbalik dito sa matres. Perting paita na sa desisyon ba ang doktor sabi na sa Bisaya, manghupaw? Sos, di ko gustuhan na ba? Wala, mga sabak ko sa unang nagtrabaho ko sa Tondo Hospital. Bali-baliho na ako nag-istorya ng pasyente kung wala nagpa-prenatal. Kung nagbantay na ako, magawas ang bata, niya way prenatal, dako kayong ulo sa bata. Unsa man ako na be? Sus, in town. Mao na, kisa may mali anak, dili ang doktor
ang pasyente, kay responsible kayo, walay prenatal, 0946-526-5449. 64-year-old babae, pa-check, UTI result, dark yellow ang dugo, naa daw hugaw. Asa man ni ang iyong dugo, sa ihi o sa dugo? Tuo nga paa mahubag, samal ko. Ang taong day. Asa man yung dugo day? Yelo, manong yelo man ang dugo. Ayuhan ba? Ayuhan istorya kay libogation na mas kinagunsa ka espesyalista ba? Libog ba? Libog ang kutaw. 0932-227-5824, 51-year-old papa na ay samad sa kumagko sa tiil, gihugasan perla o agwa, gibutangan ointment, wala gihapon na ayo, dapat ba dalhon sa ospital? Ako lang dok, basi swab siya, unsay dapat buhaton, dala na sa konsulta sa doktor, dili ingon nga dala dayon sa ospital, konsulta sa mo sa doktor nang ayaw sa mo diretso pa admit. Kay kung mayingon ang doktor nga i-admit, tanggalo na putlo na imong tiil, at least makibalo ka, preparasyon. Ayaw, diretso lagi konsulta. Mabitan ako giingon ganiha. Nga kung magkuan mo na may problema, magkonsulta sa mo bago mo diretso sa ospital. Murag lalim, clinic, magpakonsulta pag yun sa clinic lang yun sa bago magpa-admit sa ospital. Kaya ang imong doktor na imong desisyon anak kung i-admit ba ko dili. Kaya ako, kung kumagko lang, sus, clinic lang ako na putlon ba? Pero, siguro doon, ginako ng mabuhi ng tila. Daghan pa kong himuon. Pero di nakakinanglan mo gasto og swab test, laboratory. Wa pa na naputol imong kumagko ba na nakagasto na kag 50 mil. Samantalang nasa clinic, tanaw na ko, pag tanaw na ko anak, dako na kayo ang pangbayad sa ultrasound ba? Magdesisyon na dayon ko anak. Asa man ko mogamit og ultrasound o unsa ba? Di man makatabang permit. Di yun makatabang sa akong desisyon unsaon ako na imong tiil ba. O tong gahapon ultrasound ko no. Ang reading sa radiologist 55 to 99% ang posibilidad nga bara ang iyang ugat. Motabang ba dahil ng 55 to 99%? Wala magagistoryahan. Siguro na katungaan na buhi. Ay, Santa Cruz, Digos. Kinala presisyon yung siya nga 60% barado na ang ugat. 90% di na viable kay guba. Ako na yun, barado na yun ang ugat. Kana. Pero butangan kag 55 to 99%. Unsa ka? Tagna. Ay. Kulang ang training. 0939-926-2356. Babae, 59-year-old, Digos. Mata, sige, katol. Sa sulod, pula na kaayo. Tuluan, eye drops. Pero alibyo, unsay recommendation nimo patanaw o ophthalmologist dai. Butlak, isa'y nagreseta nimo ng eye drops. Ophthalmologist. Naara ba ubang doktor do? Magbutbut, bisag wa kay balo. Tagaan na kag eye drops, pero ay mura ihatag. Nya, nadaday kay glaucoma. Mali ang diagnosis. Disgrasya ang glaucoma. Guba ang mata. Di nakakita. Mao na, no eh. Amor lang sa inyo, no? Pero kung kalit lang mao lagi ni siya noy usahay usaw man ako to pag istorya nga ang inyong trust unta sa doktor wa unta 99 tayo sa 100% ang inyong trust sa doktor sa nga lain namang ginauna sa doktor gwapo mga auto sa mo lagi wa pa juga kaduwog ang mga doktor corrupt sa una ba? Sa bata pa ko. Urag Diyos ba ang doktor? Taroon ko sa akong lula sa doktor. Urag Diyos eh. Ngayon siya, magpa-injection siya. Tuo yun may tanan ba?
Kaya kabalo man kang nadili na mangurakot ng doktora na ba? Ano ba yung ultrasound, himuon kada bulan? Tinood ba na siya, noy? Ano na, balik-balik ko ng ultrasound. Ano, balik ko ka. Ko ihatag tambal. Nya, mayroon ba silipon pag may basahon tong ultrasound result? Kuhaon lang, tanang, okay lang ninong. Okay lang ninong. Okay lang ninong. Pabalik kong kasunod bulan. Intaon. Magkatulala na siya nga ng style ba. Sige kung yaw-yaw diri may gala, pero tinuod yun na siya yun. Ha? Kamu may naka-experience na ba? Dili, wala man ko ni yung himo-himo na ako na. Kamu may tig-istorya sa ako, kamu mga pasyente. Dok, ngadto na kong doktor, isa kang patuig, i-ultrasound na kong tutoy. Ano man? Sakit man akong tutoy, so i-ultrasound kada bulan. Ha? Sa may nakita sa doktor, anang i-ultrasound man ka? Wala, negative. Nga usbon pa man sunod bulan. Patak ka lang mo, ano? Himuon ninyong negosyante, himuon ninyong negosyo, may pamaligya magmani ba? Hay. Maluma. Sus, makasaway yung ko ingana may gala kay pabiyak ko na mayabas ato pag-eskwela na ko, no? In town, sus, wagane ko snacks, maski piso. Gutom na kayo, lagi. Way jam mo akong papa o mama, nag-eskwela medical school. Kayod lang ikaw yun. Ultimong pamahaw, yung kadakos kumagko ang chorizo. Hay, ang bulad, yung kadako sa kumingking. Isa ka platong kanon kaunon para way gutom. Pag-abot sa udto, gutom na kayo Magdagan-dagan ko kagod sa gikan sa eskwelahan kay narama sa tubong akong dorm. Magdagan-dagan ko abot sa balay kay para makakaon ko basig na sabaw. So, ingana akong giagi sa sakripisyo mga higala. Kani mga anak sa dato, gipugos pag yun sa tatay nga magdoktor. Ay, Santa Cruz, sa may tabo, lapsaw, half cook, kulang. Mao ni siya mga higala ang quality sa kadaghanan sa doktor inyong matubang. So, I cannot question your kung saan may inyong saan i-trust inyong mahimo. Siguro, 5 to 10 years from now, maabot dito sa Pilipinas ng malpractice suit ba? Mga pagyapo sa Amerika na kanang alam may bation unya sulod sa hospital sa Amerika, di ba? Parang yun ka na igo pag sulod di mo sa admission. $10,000 na imong gigasto ba? Nga naman. Ultimong mga dili kinang laboratory himuon kay para mahalin. No na istorya sa kung isuon dito sa Amerika, 40 years na kuno puyo dito. May na lang kay naman sila medical insurance. Katong wala. Katong homeless, katong mga veterano, katong susluoy kay may patadire kay na madto pa man tag gobyernong hospital. Sila dito wala yung madtuan ba? Kay pati ultimong government hospital paitaan man sila medical insurance. Mao na siya. Bago lang nagpa-opera akong igsoon babae heart bypass. Gasto mga almost $600,000 may medical insurance mo yung bayad. Pero nung naalam mo na, $600,000 times 50 sa pesos, di 3.0 thousand dollars. 3.0 million. Pero hinoon dito sa ila mahigala, kung operahan ka, 100% buhi man ka. Ang ilang operations kasing-kasing ito, appendectomy o appendicitis ba? Dire, operahan o kasing-kasing. Patay ang katunga. Patay. May pagdi magpa-opera. Mali reality na ito sa Pilipinas. Pero wala dyan ko maibog sa akong mga classmate. Nag-reunion man may gahapon sa Zoom. Sila tanan kaagi nag-bypass. Mga tiguang kay tanawon. May pako dire kay
Gangisi pa, wapo pagyapon, Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan.